lisura sa daling bukid diri. Grabe, naginuton kayong signal diri. Pero wag tumoy-tumoy na diri naa siguro signal diri. Tawagan ko tong uyab kay dugay na kong katawag na mingaw na tong uyab. May lag mo okay ng signal doon. Usar mo nagputol pod. Tawagan ko. Oh, nanawag man akong uyab. Nindot siguro iyang signal dito sa ilaha ay atong tawagon. Tagsara ni nawag na. Hello, love. Hello? Hello? Ah, grabe signal yun, hinaya. Hello? Love. Connecting man. Ka-useless sad. Hello? Love, hello? Sus! Naunsa man niya eh. Manawag na lang gani. Wapay signal. Ganina na ako si paabot-abot sa kong tawag niya. Nawag ka may signal. Pag sakag buntod, be. Ang sige, nagtutuyok ng kamera sa kuya boy. Nalagi sa dagang yaw-yaw yun. Suko na kayo na ba? Hello? Hello? Ah, grabe. Pati ang signal yun ang napitag yun. Unsa naman tao ni. Oy, tawag og balik oy kung naa na kay signal. Lagot sa daan ni oy, sige panawag way signal. Tawagi ko balik naa kay signal, sig panawag diha nga way signal. Dukon ni karon. Babay na. Saan may kuwato na niya? Kat-kat lang sa kong lubian no? Basig na signal is tumoy. Ah, sakto. Pistingan akong kat-kat. Pari lang siguro kung napita diri kay naa siguro signal rin napita. Kat-kato ko ni lubihan. Basig na signal is tumoy. Naam sila kat-kat sa lubi. Ah, Noy! Nagkunsa ka diha? Kat-kat ka sa lubi. Nananggot ka? Awa dong oy. Nanawal ako sa akong pamilya sa Cebu kay gimingaw na ko nila. Paita sa netong probinsya to, wa gi signal dire, mao ning di ako resbabaw sa lubi. Unya, okay ra man ka signal ya, kusog man kayo. Apo di kusuga daw. Oh, may noon kay mukat-kat sa siguro ko dire pasig naapoy signal daring tarong kay manawag ko sa uyab kay dugay-dugay sa kuwa katawag gimingaw na sa goy. Grabe ginoon sa signal dire nga. Sus, perting hinaya gini atong probinsya gyud. Kanina ni tawag ko dito sus. Igor gyud nagtuyok, wa gyud connect. Connecting pirme. Ah, mukat-kat ko dire. Ah, surang ra ni. Sus, kita ni. Kita tag signal oy. Delikado ding mahug ta. Ah, surang ni. Surang pangitag signal ano eh. Ano ko bi? Uy, gani. Taas kay signal dito pita. Tawagan ako itong uyab eh. Masip, okay din rin. Tawagan ako, Bi. Hello? Hello? Ah! Ah! Sakit ka sa kong likod, ay! Ah, payag na! Naamong kaning signal. Pating lisura signal. Ah! Ah, sakit na! Ah! Uy! Naon sa tumataan na taga ko sa lubi. Sa, ako tabangon, atur ko. Tabangan bataa. Naamong gisuon ang kuha cellphone siguro nga. Dong, saban! Okay pa kaya? Naamong lagi ka sa anang signal nga way kuha si mong cellphone. Oo, lagi. So, nya, saman okay ka diyang saman ko sakit imong lawas? Sakit kong likod eh. Murag, maglugos ko aniglag ka. Ah, away po gina kahit nakoy kailang nga mananambal dito. Ah, ato ning patambalan dito ni Tatay Aba. Ya, ako aga ko saka. Oh, para ma, man, nahihilo di ko be. Sus, na discuss chat dulu kan ito kihan mo. Wala na signal lagi. Sakit ko paitan na ito ang lugar ko kay wa magli signal ni. Asal kung sinilas. Tara, mo sinas, sinilas. Para ma, asal mo cellphone. Hinayala ko. Okay. Para nga wah, ada pa gano'n. Tagak pa ganun mo. Ano? Ako ni, wala, gulit sa kay. Ano? Gulit yun. Hinihinil lang kita. Oh. Layo, panay. Doon na lang. Doon na ka na diya. Sakit kayo. Oh. Ay, lalas ka kay Abara. Siya ako ni nag-iandam ako mga epektibo nga tambal kay basig na ako rin pasyente. Pasyente nga unsang sakita. Ready na. Ate Abaw. Panambal. Payo lagi ang dirong. Tay! May uturya! Uyawan malago ninyo eh. Oh, kay kanang ako. Lako yung patambalan. Aba, ikay may patambal. Lapi ang ni. Okay. Oh, lingko dari.
Ato balik ko ron eh. Lingkod. Lingkod o, paupon. Kay, di man sabok ko buko ning kuwan eh. Diyo niya lingkod sa lingkod Alingkod sakay sa- ako sakay. Pero marelax ako gara. Ano pati mo din yung bakatag. Kung sa mahinungdan anong sakita nga. Dahil ito rin, signal lagi ng sirko lagi na kayo manawag. Natagat mo sa lubay. Sa kagag mo rin nungdan. Patay gina. Asi, wag tang giniro nga to ang ano kay laki epektibong tambalan ni ron kay Sa may, ang tambal ko ani ron dali ra kay na si maayo. ha? Gina epektibo. Sa may, mga tambal mo ko, katong mga hiwagang, kuwan mo? Ah, di na ni sa lihuwaga. Kay tagak sa lubi man eh. Oh. Sayo ra kay ang tambalan niya lubi ra si katapat. Mo ba? O lubi maayo ra si lubi. Tay sana ko kuwaw na. Okay. Okay. O ba? Tara. O sa pagda kay mo di siya epektibo kay lubi ra sa dumay katapat ani. Paubon kay ato ning lapdusan og kapito. Wag tang ginambali ana. Usa lapdusan. Lapdusan may kapito. Di ka ko matiwas na. Aw, tiwas yung kani kay mao na ni siya.